Hello guys, mayong buntag sa inyo na nandiyan guys. For today's video guys, nakurong sa balay guys. Ay nagpa-tiles ko guys, sa pan guys, terrace guys. Kapit na mahuman guys. Yung nagpa-wiring ko guys sa sulod guys, sa balay guys. Yaw kaya akong panday guys kay kuan, pastor o kuan. O maestro. Kuang panday diri guys. Tawag ka. Ang tiles guys, pastor. Yang wiring ang maestro. Ini tuh guys, ha? Bakal. Bakal ta bakal. Sama. Sapos mah. Guys, ngaon ta ka nang. Ngaon ta guys. Gabi nga pinarito guys, na bisol ni bisol. Bisol. Iyo kay mong panday guys, kay kuan maestro o kuan. Oh. Pastor guys. Bakit nalalang nga ang pagpapanday? Pastor gano'n po. Expert na tayo ni expert. Ako naman. Hindi ka na mag-blandos ng pan? Ito na isang pakikas. Iba na ba? Slide.